So mayong buntag din ninyo mga kaprobinsya rin, no? So nindot kay gaya nga atong buntag karon mga kaprobinsya kay wala giuwan og nindot kay gaya nga ato ang klima sa atong panahon karon. Naanda na dyan atong mga kaprobinsya, no? Kung matag-adlaw sa atong tugkaran manilihig kita kay para limpyo gid atong tugkaran. Hapsa jud kay tanaw na atong tugkaran mga kaprobinsya, no? Basta masiligan. Ayun maglakang din tag kaldero sa atong abuhan, ayun luto din tag mais. Sus kalami sa mais gid mga kaprobinsya, labi nang isa pares gid is buwat yun gutan sus. Lamis kaon. So kitang mga Bisaya mga kaprobinsya, no, hilig gid kayo ta maglungag aning mais nga kanon kay lagi nami kindag busog sa tuang tiyan. So mao po ni nakanindot, no, basta natas probinsya, no, daghang kitang alagang mga manok nga Bisaya. Sus kalami is manok Bisaya basta lutuon yan. Tangarag parisan rag kapayas ug tangad. Sus kalami jud silian ning sabaw sus. Grabe gyud. Karag higop-higop kanon mais. Sigurado gi kang mabusog gyud ka diri sa probinsya. So kanindot diri sa probinsya gyud. Hapsay kayo ug layo bugas gubot. Daghan sa pudag kakalingawan diri sa probinsya. May ning mga hoy ta sa tuwang tugkaran. Naitay pagpangandam ba tuwang masinig di ta kabadlo nga moabot gid ang adlaw nga ting-uwan nang andam-andam gid ang nagitay kahoy sa atong abuhan para dali ra paghaling. Daghan naman pong kahoy sa probinsya makuhaan. So dali ra gid ang pagpangahoy diri sa probinsya, no, kay daghan gid kahoy mga kaprobinsya. Pwede ra man kita hago lagi ta hago pangita kahoy. Makita ra ng kahoy sa tuwang tugkaran, sa tuwang silingan. Di sa ta manguhag kahoy sa tuwang silingan. Lain pud kay paminawon kung manguha tag kahoy sa tuwang silingan, lain kayo. Mabukbukan niya ta. So mao na itong sudan karon mga kaprobinsya, buwad ug mais kanon, yan ay saging sus kalami as kaon. So mga on ita ninyo mga kaprobinsya, tara. Kaon. Ari ta mga gawas balay mga kaprobinsya kay hangin kay wala limuot sus kanindot kay kayo na, nindot kay background, no.